Unya, sa pag-abot po ni Miguel Lopez de Legazpi sa Sugbo, 44 katuig human napatay si Magellan unsa may iyang unag yung gimando sa iyang mga kasundaluhan. Mao ang pagdumili sa pagpangalot sa mga lubnganan sa mga lumad sa Sugbo aron mangitag mga alahas nga ginama sa Bulawan. Sa nakita na nato, dili lamang ang ipon adunay bulawan sa mga Subuanon. Common gyud makita ang mga lumad nga taga Kabisayan nga magsulob og bulawan bahandi o alahas. Gani sumala pa sa naisulat sa Jesuitong pari nga si Francisco Ignacio Alcina niadtong 1668. Nakugang siya sa usa ka kasal nga iyang gipanguluhan diin ang 14 anyos nga babaeng kaslunon gibug-atan gyud in taon sa iyang mga alahas nga gisulob ni atong adlaw nga daw 7 ka kilos. Karon nga ato nang napamatuod nga duna gyoy daghang bulawan sa Sugbo kaniadto, mangutana tingali kita kung asa man gikan kining mga bulawan na. Sa nahisulat pa sa mga misyonaryo kaniadto sa sugod pas mga Kastila, ang Sugboanon walay mga minahan sa bulawan kay ang mga sapa ug mga suba sa Sugbo aduna daw gagmay mga lugas sa bulawan. Sumala pa magdala rag duwang o dulang ang mga Sugboanon ug manguha rag bulawan kung manginahanglan sila niini. Ang bulawan nga makuha sa ingon aning pamaagi gitawag man gani og duwangan o dulangan tungod sa gigamit nga plangganang buhat sa kahoy nga gitawag og dulang o duwang. Yun na, ang idea na itong mahibaluan nga ang tawag sa Sugboanon sa pino nga bulawan mao ang himulawan o hinulawan. Busa dili nato ikaduda nga ang pinakadaghan tingali kaniadto og bulawan nga pino or fine grain sa Sugbo mao ang Hinulawan River nga hantod karon anaa pa sa Toledo City. Dili usab kini ikaduda tungod kay daghan kaayong copper nga gimina sa Toledo sukad 1950s pa ug sa atong nahibaluan kung adunay copper naa usab gagmayng porsyentong bulawan niini. Usa pa ka importanteng pangutana mao kung binuhat ba sa Sugboanon o mga Bisaya kining mga bulawang alahas nga nakalutan dinhi sa Sugbo. Ang duda sa mga archaeologists o mga art historians nga binuhat ra gyud kini o mga mugna o disenyo nga mga alahas dinhi ra usab sa Kabisayan, sa Sugbo o sa Mindanao. Gituohan sa mga scientists nga nakatunan kining disenyo o mugna sa mga alahas gikan sa mga taga Java o Sumatra dito sa Indonesia, sa mga alohero dito nila nga napadpad dinhi og sila nakakaton usab ani gikan sa mga Hindu o mga taga India. Dako ang posibilidad nga tinuod kini tungod kay ang atong silabary kanang gitawag og baybayin. Sumala pa sa mga nagtuon niini, klaro kaayo nga gikan kini sa Sanskrit nga sinulatan. Busa, dili ikatingala nga nung dunay nakaplagan nga mga Dios-Dios sa mga Hindu dito sa Mactan nga gama sa bronze nga nakalutan kuno sa Mactan ni adtong 1843 or 1843 nga gitawag og Ginoong Ganesh, usa ka elepante. Naapod na ang Golden Tara nga nakaplagan sa butuan human sa dakong baha dito ni adtong 1917. Ang replika niini naa sa Museo Sugbo, batang original naapakaron sa Field Museum sa Chicago. Ang konklusyon mao nga ato kini o binuhat kini sa atong mga kaliwat. Bisan adunay mga pamaagi nga nakopya nila sa ubang mga kasilingan ng nasod. Sa Ok-Eyo dito sa Vietnam, nakaplagan ang usa ka hulmahang gama sa bato nga mao'y gamitonon sa pagbuhat ni ining mga Aryos dito o sa mga singsing. Siguro ingon na ani usab dinhi ang gigamit apan lahi ra gyud ang design. Higala, niabot na kita sa katapusang yugto sa atong programa nga naguluhan kabilin. Kini ang inyong host, si Jojo Bersales, nang hinaot nga aduna kitay nakatunan ni ining atong episode karon. Ug sa sunod na sad natong pakikita,
Daghang salamat. Ipadayon ang pagtipig sa atong kabilin.